Dear Madi Telma, ako di ay si Kukay, 25 anyos, dalaga pa. Ako nanarbaho as usa ka maid o kanang gitawag nila nga katabang. Katabang lamang kay wala man ko makahuman o kolehiyo, pero bintaha na lang ni kaysa mamurikat ko. Ang akong amo, usa ka lalaki nga balo. Siya na ay duha ka buok nga mga anak, pero wala na siya'y asawa kay namatay tungod kay nahagbungan siya og putot. Ako nagpadala ining akong sugilanon kay naglibog ko kung unsa gyud ang akong trabaho. Ini manggug kagabi ang akong amo mudulog kanako, ug sa dihang gipangutana ko siya og unsa iyang gibati diri kanako ang iyang tubag, dili ko mosaba kay mawala ang magic. Madi hinaot nga matambagan ko kay naglibog ako sa iyang buot ipasabot. Angay ba ko nga mopahawa? Palihog ko sa pagtambag kanako. Diri lang ko kutob og palihog pagpatukar sa kantang Got to Believe in Magic.